Chin, maigo man daw. Maigo daw, maigo. Hi guys, maligo mi karon sa swimming pool. It's my tea. Ay, birthday na ko karon, so maligo mi karon. Simple lang good. Malingaw lang. Itong likod lang. Wala pa siguro kaya nagpaulahin man, anarkulat man. Ay, wow. Welcome everyone. Pasok. Ano na diri kasi ay samsa. Asa na? Samsay? Samsay. Samsay. So we just arrived, guys. It's open. Open na. Nanay nag-open sa entrance gate. So ayan na yan. Yan na. Salamat kaya. Kuya si Dio ang naghatod na mo. Silingan na po na mo, guys. Ako first time ako. First time. So dako nila nga po lang. Ha? Ay, Elisanan. Hoy, dili mo mag-ambak-ambak diha kay gamra man na diha. Ano ko maambak diha man miss. Ikaw sa patra ba ka? Ayaw gyud pag-ambak-ambak diha. Lapas ako ah? Ha? 5 feet? Sure. Hi love. Oh. Ito mo. Ma. Hoy, ayaw mo pagpatunga-tunga ha. Sa kilid-kilid lang mo maligo. Sige daw, tugka ka ito. Mora gapon? Ha? Alam dito? Ah, di mo na dili na matugkad. Sige daw. Sige daw, babe. Di magsinggit-singgit. Maligo, maligo. Dali magsinggit-singgit. Diyan, dito ba maminaw? Baby. Ha? Ah, okay ra? I-try na to. Itong sulay yan. Murang nagawa sa tubig doon ba?
Sige. Minti. Ay, gusto niya makuha ka ng cellphone na. Nakataligid. Ay, yung gamagamuan. Dito mo, TikTok na dito. Ang mga pagundan mo ba? Ayan. May kuwan. Wala internet. Wala may wifi. Na magudita gud. Law na dia. Alex ay ganda. Nagalanding lagi. Lagi dala plato. Ay, bukan ba siya? Nala, ano ko na isigig pa dili? Siglok so, gutlong ba mo? Ano to? Gibit-git. Ang banon si tawagan pa lang sa pan. Nin kay mapista man kan uni din. Kali nang gyapon na siguro na si. Pagsit pa ba yung buhay. Hindi siguro bihon bilin do tangad. Bihon gusto. Pag-i man to yung tingin ni. Sabihin mo ka nang tarbi pa ingalo. Pagsit lang to minuto. Ilang matras mo ko para impact ba? Basta wala. Get ito. Get. Get. Get ito. Okay. Sige, Ton. Sige. Sige na. Sige, sunod-sunod ba? Daplin da yan. Sige, ikaw Renz, dali Renz. Ikaw M, dali M. Kasi magpadidit si Kasi, guys. Sige, sige. Wow, bantay ka basi makain na magtubig. Wow, ay panghawid B. Sige na. Wow, slide si Kasi. Wow. Nalipay, nalipay. Nalipay.
Hoy, dili matungkad diha. Oh, parehas naman dia kuya. Ah, matungkad lagi siya pero kanang ay pasabot na ko ba dili ka maklaro ba? Unsa daw? Unsa daw? Tongnaw? Bongnaw? Long, hindi daw. Nagkinton ako ha, nagkinton ako. Ha? Ha? Unsa? Ang iyang color? Dili, mas nito to katong nga color dito amoy diri agi butang na. Kay kini nga si kuan laom ba yan ni dapat klaro ang kuan. Klaro ang kuan. Dili mo siya sa kay dito kuan kay dito. Matungkad na niyo da. Sige, tungkad. Hoy! Bata na. Ang matungkad mo, ako pasabot baka nang mula pas gyapon ka ba o sa tawag na. Sa tawag basta. Alam mo na. Hi, baby. Hello. Say hi. Wow. What nang yang naong guys? Kaya gibutangan tong gitambalan na mama og tong gipan. Hi guys. Hello guys. Hello guys. Hi. Please subscribe. Ang mga tiguyang. Hoy, ang sambabida, ibalik. Ibalik sa may-ari. Gusto mo nang langoy mo na. Mugani. Dun. Kami na kay Loy kayo. Gusto mo langoy. Pwede naman dito. Oh, dali lang dito ah. Muna ang ilang pinakalapad niya dito na yun, pagbata. Mas nalingaw ang mga tigulang dito sa pambata. Maayo pa talaga guys, kaya malingaw pa ka dito sa pambata. So guys, ako ipakita sa inyo, mapa ni ilang isa ka swimming pool dito. Walay tubig, ilang di pa hubsan. Ha? Pero naitayin no nga ilang ning i-open no. Abutangan nilang tubig. Pila di ka pool ni isa, duha, tulo raman di ay. Tulod, ikatulo ang pambata. Mo ni siya ang pinaka-primero nila nga pool, tapos ikaduha ang pambata, then ikatulo din tong dako dito ah. Diya man nilang entrance guys, diya man tanangagi kanina. Itong cottage dito ah. Sige. Sige. Kasi, kasi. Sige lang. Sila pa guys, nag-isip sila picture. Sana all.
Pero wala laging kinilaw ninyo. Ambot lang. Ang Kinilaw ba? Nara dire ah. Tong. Nasaan ka kanina? Nasa yung Nestle mo tayo. Moment siya hila. Tawar gyapon ay. Nagam gani. Mamamo lagi nang nangin. Ikaw aliya dali. dali. Madlock, talawan kayo na. Nalingaw ang mga MPs. Pating mga tigoyang, nalingaw po. Find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming and winning. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real Ay nakadito. Hawak. This is our swimming. Swimming. Kalit trabaho, Ano kalit. yung gikaon ang ipamunit sila ni Kagay nakaligo. Mga bagong nakabot. Sa mga tao guys, naman na sa pagkasog kaligo. Wala na kami nagpabiling. Mata ka dito ah. Okay. I'm alone here. Hi guys! Bugnag yung tubig dari ano. Ay dari ako para dito sa pinakalam nila. Pag i-compare nimo, gikan ka dito sa lam nga pool, pagkabot mo diri sa pamambata. Bugnaw kayo. Bugnaw man gid. Sige na. Ligana, wala ka na. Guys, si Jeter, malamay na siya diri ah. Padalo dito sa pinaka tumoy. Ano na to kung makaya ba niya? Sige. Kay lapad-lapad dyan ni diri ah. Lapad, taas-taas ba? Taas dyan ko tong. Taas-taas dyan ko tong. Tagasapa ko na. Tu alam.
no? Tapos kay utong mga. Easy ra kaayo. Nakasapa. Lalang lang po ka kada halos kada adlaw tag sapa. Sige ragligo. Tanaw ko ng color o mura nag-agta. Balik dali, balik. Dali. Balik. Pwede, nalubat ba kagaya na kuya? Extra battery na. Ha? Extra battery Oh, na. na ba na ikuan battery? Duha man ang battery ang. Ara. Proven, taga sa pagod. Proven and tested. One, two, three. Wala ra kakataw nga doon. Taas pa. Lupig ang magulang kasamang Ako hol. nagbalik-balik. Isa ha. Di mo tatagyan sa pagod. Muhiwi gid ko, muhiwi. Boy, ilis kay ako plano akong distrito mo tabokon ano gid. Because kilid ni songko. Guys, padulong ni mga karon niya ang amang mga naong mga sunog na kaayo. Pangkapoy og sikat-sikat na ang isa. Masunog na mo mga naong guys. Yan ang aruyan. Ang Rins, ay kanang tayo nasa na imong mata. Hindi pula sa mata. Ate ang ako ah. Binardihan ni Dingding. So while waiting for the tricycle, wala talami sa motor ni Wesibyo among gisakyan ganina para pauli. Ako lagi sa kalapati diri oh. Kaloy pud sa ilang kontra oy nangisi naman ana. Gabok naman no. May budget. Wala agad guys. Ay, dili na kay pula akong mata. Ang ako na lang naong gid. Uy, Rins! Atali si Rins. Oh, naglakaw-lakaw pa dito oh. Ang wala kauban sa mong pangaligo, ang kamagwangan na namo. Kamo to siya sa. Awang duha ka mga. Lan. Paila jud sila. Sakit kaya akong diri oh muragi sa tawag ani muragi bunal-bunalan. Maol muragi bugbog. So puli kay oh nag sunburn. Ako mata pula pa ni pula kay na ako mata ganina pero karon dili na kaayo. Ano ka? Muna na mag-hotdog. Muna na mag-hotdog ang akong naong guys. Ang ako. Ang color sa akong naong ba? Mura hotdog. Ano, mura Mo hotdog. ganay klarong birthday gani kay klaro ang mga sunog. Mura longganisa. Nagpabilin ang binardihan ang naong nangasun. Matol pag tayo ron hey, mang kapoy. Tayo ron.
Kanya guys, mauli na bit. Ibang kapoy tanan ang luya kay sunod ang tao. Kung sa ka-high energy ganina, kami magkalaw ang energy karon. Inaan dyan na basagikan mga linggo. Luya. Chris no? Ang pinataas ng kilay oh. Kapoy naman. Alas 4, alas 8 ka pinta din ka kanina. So alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, alas 13. Sakto na gina yung mga 4 ka oras nga ligo-ligo. Paminaw. Maragi. Oh, mga cute. Pero nindot sila man, kaya walay hok-hok man, no? Sunog, nagmaga ng... Hi guys, nangaligo mi gahapon sa kuan sa Samsay sa may Andanan. Tapos gabi ka init kaayo. Mo nag-sunburn mi tanan ba. Nya karon ganun na kaasaw, napansin ako ay gahapon pa lang or gabi pa lang murag naghugot-hugot na akong agtang ba. Tapos karon ako kabalo kung nabuyagan ba ko dito or buyag sa tubig kay kami man ang akong agtang guys, maramag na magtubig niya. Takita na niyo marag naghubag akong agtang. Ano lang siguro sa akong ilong nagpula. Lahi man siya oh. Marag mga yellow nga kuan niya. Tapos na marag magtubig ba. Marag nabuyagan siya ako sa tubig. Ito amata ako nagsinggit-singgit ito. Or sa tubig ba nila. O kabalo. Marag ko siguro nang ipatambalan ako o kuan. Wala, ito siya oh. Naghugot pa minta akong agtang ba. Asya guys oh. Focus na ko. O marag kinhalasyon na kung ikatanaw or ansa. So update lang guys, March 18 karon gapon mi nangaligo. So muna ni siya. Ikaw na ko dito nagpatambal, Bisaya. Medyo na arang-arang ang padahong paminaw. Naog ang hubag diri sa ubos.